sa pinakaunang festival sa probinsya sa Sugbo. Sa tuig 1999, namun na ang binagat festival o hangkid sa kasantanan kini nagsaulog sa kaabunda sa kanagatan uyog sa pangaliya ni Senyor San Roque. Ang binagat festival isa ka testamento sa paghatag o bili sa kalikupan o paglantaw sa kaayuhan sa dagat. Isda, kinabuhi, katawhan, manito ni sa pagpatuloy sa bangkong panin sa lungsod sa Cordoba. Contingent number 37, Binagat Festival sa Cordoba. Yang sedang